Mga igsuon, diri sa ebanghelyo karong adlaw, ang atong Ginoo nang ayo og masakiton. Maayo iyang gibuhat. Pero kabalo mo unsay gibalos kaniya sa mga Pariseyo? Sa ubang teksto sa ebanghelyo, gihimu-himuan siyang istorya. Gikan daw sa yawa iyang power. Mas grabe diri sa ebanghelyo karon. Giplanuhan gyud siya nga patyon. Mga igsuon, makalibog kaayo. Naghimo man kahaog maayo ang Ginoo, nganong wala na lang man unta sila nagpasalamat sa Dios or nagpasalamat kang Kristo kay mitabang siya sa ilang misyon nga luwason ang tanang tao dalhon sa langit. Ikaduha, mitabang na lang unta sila kang Kristo sa paghimog maayo aron daghan na sila, daghan ang maluwas, di ba? Pero kabalo mo unsay naa sa kasing-kasing sa mga Pariseyo? Envy, kasina, kasuya. Grabe gyud ining kasina, no? Ako dugay ra ko nakabantay ani. Sa una pa wala pa ko mapari. Kana maghimo bitaw tag maayo. Imbis nga daigon ta, imbis nga pasalamatan ta, himu-himuan hinuon tag istorya, dauton ta, kay di ay gikasuyaan ta. Mga igsuon, simple lang ang pahinumdom sa Dios nato karon. Duha lang kabutang. Nga kung naa gani kay kauban, like kaubang pare, kauban nga madre, kauban nga empleyado, classmate, kauban sa opisina, or bisan kinsa nga naghimog maayo, ayaw kasinahi. Kundili, pasalamati ang Dios nga ni ay tao nga naghimog maayo, nga at least na ay mga tao nga ma-inspire niya o malangit, mabuutan tungod kay naghimo siya maayo. Di ba? Kana bang go beyond sa unsa bitaw atong makita, sa atong feeling? Dili nga magpabilin ta sa atong kasina, kasuya, mawala na ang atong good intentions. Og ikaduha, imbis nga masuya ta, maghimo na lang pugkag maayo para ikaw naghimog maayo, siya naghimog maayo, duha na mo, daghan na ta, di daghan tang mas maluwas. Di ba? Kana unta mga igsoon, mulatas unta atong utok ba, beyond our feelings ba? Okay? Ayaw kasina. Himo hinuog maayo, then pasalamati ang Dios. God bless!